musinggit sa atong buhay nga Dios. Amen. Thank you, Lord. Come on, church. Singgit sa mga pagdaing, singgit sa mga pag-awit, singgit sa pasalamat sa atong Diyos. Singgit sa mga pagdaing, singgit sa mga pag-awit, singgit sa pasalamat sa atong Diyos. Harunang adlaw sa pagmaya, magkahiusa, diha kaniya, magpasalamat, tanang binuhat, nga may ginhawa, gikan kaniya. Singgit! Singgit sa mga pagdaing, singgit sa mga pag-awit, singgit sa pasalamat sa atong Diyos. Singgit sa mga pagdaing, singgit sa mga pag-awit, singgit sa pasalamat sa atong Diyos. Karunang adlaw sa pasalamat sa kinabuhi nga ang punta nita ikaw mga pagdaing, mga pag-awi o pasalamat. Singgit! Singgit sa mga pagdaing, singgit sa mga pag-awi, singgit sa pasalamat sa atong Diyos. Singgit sa mga pagdaing, singgit sa mga pag-awit, singgit sa pasalamat sa atong Diyos. Baon na ang hari, dayon ka ang hari, alagaran ka ang hari, awitan ka ang hari, simbaon ka ang hari, dayon ka ang hari, alagaran ka ang hari, kawitan ka ang hari. Singgit sa mga pagdaing, singgit sa mga pag-awit, singgit sa pasalamat sa atong Diyos. Singgit sa mga pagdaing, singgit sa mga pag-awit, singgit sa pasalamat sa atong Diyos. Singgit sa mga pagdaing, singgit sa mga pag-awit, singgit sa pasalamat sa atong Diyos. Yes, Lord! Atong daigon o tinudan na atong buhay ka Diyos. Amen! Amen. Thank you, Jesus! Hallelujah!
sayawan atong buhi nga Ginoo. Kung natumba ka man tungod sa mga problema, hindog na higala, tuhod mo papahin na. Kung naluya ka man, ang Jesus isalig ang tanan, pagdahi kaniya maoy buhata. Alam mo sayap na, alam mo luksot na, alam mo dagat na, alam mo pakpak na, pagdahi ka tinuranay, buhata kanunay. Alam mo sayap na, alam mo luksot na, alam mo dagat na, alam mo pakpak na, pagdahi ka tinuranay, buhata kanunay. Hallelujah! Atong kalinta, atong mga kabalaka, mga igsoon, amen? Amen. Thank you, Lord! Kung natumba ka man, umod sa mga problema, indog na higala, tuhod mo paghain na. Kung naluya ka man, ang Jesus isalig ang tanan, pagdahi kaniya maoy buhata. Alam mo sayot na, alam mo luksot na, alam mo dagat na, alam mo pakpak na, pagdahi ka tinuranay, buhata kanunay. Alam mo sayot na, alam mo luksot na, alam mo dagat na, alam mo pakpak na, pagdahi ka tinuranay, buhata kanunay. Woo! Kalintiyang kabalaka, huwag tanga ang kaluya, kay karon ang panahon na ato siyang daygon. Kalintiyang kabalaka, huwag tanga ang kaluya, kay karon ang panahon na ato siyang daygon. Kalintiyang kabalaka, huwag tanga ang kaluya, kay karon ang panahon na ato siyang daygon. Alam mo sayaw ta, alam mo luksot ta, alam mo dagan ta, alam mo pakpak ta, pagdahi ka tinuranay, buhata kanunay. Alam mo sayaw ta, alam mo luksot ta, alam mo dagan ta, alam mo pakpak ta, pagdahi ka tinuranay, buhata kanunay. Kalintiyang kabalaka, huwag tanga ang kaluya, kay karon ang panahon na ato siyang daygon. Kalintiyang kabalaka, huwag tanga ang kaluya, kay karon ang panahon na ato siyang daygon. Magadaig ako kanimo Ginoo, sa pagsimba ituog ka, magasingit sa pag-awit, aron mapasidunggan. Magadaig ako kanimo Ginoo, sa pagsimba ituog ka, magasingit sa pag-awit, aron mapasidunggan ka.
sa presensya mo, magdadayeg ako kani o Ginoo. Sa pagsimba, ituloy ka, magasinggit sa pag-awit. Aron mapasilungan, magdadayeg ako kani o Ginoo. Sa pagsimba, ituloy ka, magasinggit sa pag-awit. Aron mapasilungan ka. Sa kalipay, ang kasing-kasing ko, ang kinabuhi ko, imo nga gibago, ibuok nga kalat ko. Uhaw sa presensya mo, magdadayeg ako kani mo Ginoo. Sa pagsimba, ituloy ka, magasinggit sa pag-awit. Aron mapasilungan, magdadayeg ako kani mo Ginoo. Sa pagsimba, ituloy ka, magasinggit sa pag-awit. Aron mapasilungan ka. Atong daygon, atong pasalamatan, atong buhay nga Ginoo. Amen. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Salamat sa imo pagkamaayo ka namo, Father God. Hallelujah. Daygon, daygon, magadaygon ka. Simbahon, simbahon, pagkasimbahon ka. Daygon, daygon, magadaygon ka. Simbahon, simbahon, pagkasimbahon ka. Daygon, daygon, magadaygon ka. Simbahon, simbahon, pagkasimbahon ka. Magdadayeg ako kani o Ginoo. Sa pagsimba, ituloy ka, magasinggit sa pag-awit. Aron mapasilungan, magdadayeg ako kani mo Ginoo. Sa pagsimba, ituloy ka, magasinggit sa pag-awit. Aron mapasilungan ka. Amen. Hallelujah. Pagkaanindot mo dahil sa iyong balaang ngalan, O Diyos. Come on, church. Let's continue to praise and worship God. Thank you, Lord, for your presence today. In the book of Psalms 46, verse 1, it says, ang Diyos mawang atong dalangpanan o kusog. Andam siya kanunay sa pagtabang panahon sa kalistan. Padayon ta sa pag-awit, sa pagdayeg sa atong buhi nga Diyos. Yes, Lord, kanimo lamang namo makita, Lord, ang katagbawan ug ang tinuod nga kalipay, O Diyos. Daygon ang imong ngalan, O Diyos. Come on, church. Thank you, God. Kimingan
tabang, O Diyos. Kay kanimo mabatigo ang matamis mong paghigugma, O Jesus, ikinahanglan ka. Yes, Lord. Apart from you, God, we are nothing, O Lord God. Atong daigyo ng atong buhi nga Diyos, ato siyang pasalamatan sa iyang kamaayo, sa iyang pagkamatinud-anon sa atong kinabuhi. Yes, Lord. Daghang salamat sa imong presensya, O Diyos, nga nagauban ka namo kanon na, O God. Salamat sa imong pagkamatinud-anon, O Diyos. Angayan kang daigyo ng simbahon, O God. Kanimo lamang na mo mabati, Lord, ang tinuod nga katagbawan sa among kasing-kasing, sa among huna-huna, O God. Come on, church. Let's sing this together. Kay kanimo mabatigo ang tinuod nga katagbawan, tinuod nga kalipan. Nakipangandoy ko kay kanimo mabatigo ang matamis mo paghigugma, O Jesus, ikinahanglan ka. Hataas pa sa kalangitan na lupa, sa kadagatan na patwa, sa kalibutan ng bunga mo, Jesus. Hataas pa sa kalangitan na lupa, sa kadagatan na patwa, sa kalibutan ng bunga mo, Jesus. Hataas pa sa kalangitan na lupa, sa karagatan na patwa, sa kalibutan ng bubo mo, Jesus. Yes, salamat Diyos sa imong bugmang, O God. Nalabang pa sa kalangitan, lalong pa sa kadagatan, paglapad pa sa kalibutan, O Diyos. Padayon ta sa pagdayig, pagsimba, pag-awit sa atong buhi, O Diyos. Thank you, Lord. Sa krus gibayran mo ang kapagyasan ko, tungod sa grasya mo. Yes, Lord. Gawas nung nagbago ang bunga mo kanako, kanunay way paglubag. Yes, Jesus. Kumagaan, Dalaygon ka, O Diyos. dalaygon ka. Hataas pa sa kalangitan na lupa, sa kadagatan na patwa, sa kalibutan ang bubo mo, Jesus. Hataas pa sa kalangitan na lupa, sa kadagatan na patwa, sa kalibutan ang bubo mo, Jesus. Sa krus ibayran mo Yes, Lord. Daghang salamat, O Diyos. ang kapagyasan ko, Salamat sa imong grasya, Lord. tungod Kami gawas sa mo, Lord. grasya mo. Kami nabag-o, Lord.
doon ka, ang bumangok lang ako. Kanunay wa'y pagluman, ako mag-aawi. Dalay doon ka, hataas pa sa kalangitan na lupa, sa kadagatan na patwa, sa kalibutan ang gugma mo, Jesus. Hataas pa sa kalangitan na lupa, sa kadagatan na patwa, sa kalibutan ang gugma mo, Jesus. Hataas pa sa kalangitan na lupa, sa kadagatan na patwa, sa kalibutan ang gugma mo, Jesus. Doon ta sa pagdeklara ni. Walay sama kanimo, Dios. Walay sama sa imong paghigugma kanamo, God. Come on, church, let's sing this together. Walay sama, walay sama, walay sama kanimo. Yes, God. Walay sama, walay sama, walay sama kanimo. Walay sama, walay sama, walay sama kanimo. Walay sama. Yes, Lord, walay sama kanimo, Dios. Walay sama kanimo, Lord. Walay sama. Yes, magsadya kami, O Diyos, sa imong gugma, Lord. Magsadya, magsadya, magsadya sa kahitasan. Magsadya, magsadya, magsadya sa kahitasan. Hataas pa sa kalangitan na lupa, sa kadagatan na patwa, sa kalibutan ang gugma mo, Jesus. Hataas pa sa kalangitan na lupa, sa kadagatan na patwa, sa kalibutan ang gugma mo, Jesus. Hataas pa sa kalangitan na lupa, sa kadagatan na patwa, sa kalibutan. Come on, just our voices, church. Let's sing this together. Walay sama, walay sama, walay sama kanimo. Walay sama, walay sama, walay sama kanimo. Walay, yes, God. Walay sama, walay sama kanimo. Hataas pa sa kalangitan na lupa, sa kadagatan na patwa, sa kalibutan ang gugma mo, Jesus. Hataas pa
karon adto ta sa atong mga pag-ampo ug salamat nga adto sa ikusog atong mga pagtingog sa pag-ampo diha sa atong buhi nga Dios. Ang una natong iampo mao ang Israel, ang atong church ug ang need sa matag gusto. Langit nun namong amahan, miampo kami kanimo sa kalinaw sa Jerusalem ug sa tibuok nasod sa Israel. Panalipdi ang mga inosente nga mga tao batok sa kasamo. Kagubot, katagi ug kaalam ang mga leader sa paghimog mga desisyon nga magdala sa tinuod nga kalinaw. Ibutang ang imong kalig-on ug kalinaw ug gugma kalipay sa imong nasod ug sa tanang pamilya nga nag-antos. Gihigugma namong Ginoo, nagpasalamat kami kanimo sa imong nasod nga Pilipinas. Hatagi og panalangin, kalinaw, kaangayan, kauswagan ang among nasod. Ug tanang Pilipino, giyahan mo ang among presidente ug ang tanang opisyal sa gobyerno aron magmatinud-anon sa pag-alagad, pagdumala sa kahusay ug panaghiusa sa matag pamilya ug komunidad sa tibuok nasod. Atagi og kusog ug paglaom ang matag Pilipino, ilabi na ang mga anaa sa kalisod. Lord, ampingi ang yuta batok sa katalagman ug kalamidad. Lord, gihangad sab namo ang among Praise Cathedral Global Outreach nga imong panimalay, O Lord God. Ginoong Diyos, among amahan nga naa sa langit, panalangini kining among panagtigom, pagsimba. Salamat sa imong panimalay sa Pisigo, kini mudako ug mulambo ug adunay daghang kalag nga among madala diha sa imong tiilan. Lord, salamat sa imong panalangin sa imong mga kaanakan, Lord, nga niya di karon. Sa ilang tagsa-tagsa ka mga trabaho, negosyo, ang imong pabor, Lord, ang grasya magauban kanamo. Kini akong giampo, gipasalamatan namo ang tanan, Lord, nga madawat ang imong gahom ug ang milagro. Salamat kayo, Lord God. Amen. Amen. Atong i-welcome karon ang atong mga first time pa nga naka-attend diri sa Praise Cathedral. Nabay tayong gidala. Naagyo tayong gidala, no? Kay mao man ni atong tinguha every week nga makasangyaw ta sa pulong sa Ginoo unya magdala tag mga bagong kalag. Pakpakan na to, di pakpakan na to. Ingon ang Biblia adunay kalipay sa langit sa usa ka kalag nga daot kay kaniya. Okay? Gikan siya sa second chance. Praise God. Welcome, Brad. Welcome. Welcome. Bagong nakagawa sa second chance. Amo kang i-welcome diri sa Bisigo family. Salamat nun ay mapungahon ang buhat ang ministry dito sa second chance. Okay? Sunda ko pag-ampo, Brad. Sunda. Ginoong Jesus. Ginoong Jesus, Bidola ko kanimo. miduola ko kanimo, Mangayo og pasaylo nangayog pasaylo sa akong mga kasalanan. sa akong mga kasalanan. Ito ako Mito ako na si Yesu Kristo akong manluluwas. na si Yesu Kristo akong manluluwas. Iyang ipasan Iyang gipasan ang akong mga kasalanan ang akong mga dito kasalanan sa krus sa Kalbaryo. dito sa krus sa Kalbaryo. Ginoong Jesus, Ginoong Jesus, ako kang gidawat. ako kang gidawan, Akong personal nga manluluwas. akong personal nga Sugod manluluwas. karong adlaw. Sugod karong Ako kang alagaran. ako kang alagaran. Imo ako Ginoo. Himo ako Ginoo, Nga hingpit nga tinunan. nga hingpit na tinunan, Nga usa ka disipulo. nga usa ka disipulo, Nga masama ni Kristo. sama kanimo. Salamat Lord. Salamat Lord Maayong kaugmaon. sa maayong Kay kauban mong giandam ka na ako. nga imong giandan. Kini akong giampo. Kini akong giampo Sa ngalan ni Jesus. sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Pagpaka na itong Ginoo once again. Atong i-stretch forth ang atong hands diha sa atong sa pangalan ni mo, Brad? Aaron. Aaron. May mo ginipari si Aaron. Stretch forth your hands towards Him. Begin to pray. Yan po si
Lord, salamat kaayo sa magbago sa kinabuhi ni Aaron, O God. Salamat, Lord, sa mayong plano. Plans to prosper him, plans to give him hope in the future. Akong gihinginlan ang lihok sa yawa sa iyang kinabuhi. Magbugto ang tanan nga mga kapos nga gikan sa yawa sa ngalan ni Jesus. O Lord, puna siya sa balang espiritu. Lord, sugod karong adlaw, magkinabuhi siya nga tarong, magkinabuhi siya nga adunay kahadlok niya kanimo Ginoong Dios. O Lord, magstorya siya sa imong gibuhat siyang kinabuhi, Lord. Naa siya testimony ang mga katawhan around him, ang iyang panimalay. They can see the changes in his life, O Father. We speak blessings to Aaron, O God. Tabangi mi nga amo siyang mahimong hingpit nga magtotoo o disipulo ni Kristo. Father, heal him, make him whole, and Lord, thank you for the freedom in his life. Inyamong giapol sa ngalan ni Jesus, o kanta natin mo, no? Amen. Amen, amen, amen. Praise God. Okay, everybody just welcome one another with the love of the Lord. Go around, shake hands with one another. Go and make disciples, busy go. Go and make disciples. Together we will worship every corner of the world. Sige pa, sige pa. Busy go. We'll go and make disciples. Busy go. We'll go and make disciples. Together we will worship Him every corner of the world. Busy go. Kuhatag partner, babae sa babae, lalaki sa lalaki. Kanang dili pa nimo kailang. Ila-ilahan sila, istoryaha usa, pangutan O, ayaw nang pare-pareho ra imong partner, kanang lahi na sad. Para magkaila ang tanan. Okay, ila-ila sa gamay, ila-ila sa... Say this to your partner, beloved. Nalipay kay ko. Nga naa ka karon. Ang Diyos maayo. Aduna siya'y plano para kanato. Maayo yung mga plano. O akong giampo nga kining mga plano mahitabo gayod. Amen. Okay, maginampuay sa mo sa kusabi. Inampuay sa mo ampo sa. Speak blessings to each other. We speak blessings to one another. Be blessed. Be blessed, be blessed, be blessed. We speak blessings to you. Hallelujah. Yeah, thank you, Lord. Francis, ila-ilahan sila. Yeah. Speak blessings. Your words are powerful. Speak life. Your words have the power to bring life. Gamiton ka sa Ginoo sa ngalan ni Jesus. Panalanginan ka. Dunay kausaban sa imong kinabuhi. Kaayuhan. Amen. Amen. Kalambuan sa kinabuhi. Amen. Okay, give each other a big hug. Unya, arita sa unahan, mga kaigsuunan. Arita sa unahan. Darita sa unahan, palihog. Palihog ra. Ang katong mga naka-jacket, ari diri sa unahan, ya. Arita sa unahan. O, ayaw gimo kahadlok sa unahan, kaya ang presensya sa Ginoo naa sa unahan magsugod. Salamat. Sige, manlingkod ta. Manlingkod. Yeah. Move forward, move forward. Unahan pa. Unahan pa. Brother Kevin, unahan pa. Move forward. Para ang mga late, diha lang sila sa likod. Okay, everybody say hi. Yeah. The Lord loves me, and the Lord loves you. Okay. Ang tanang mga hinigugmas Ginoo mo ingon og
Amen. Atong abriyan ang atong Biblia sa Deuteronomy 8:18. Ato na kining na sinati kining nga verse. Mas maayo kung inyo nang i-memorize, inyo nang i-meditate. Ay, sorry ha. Excited kay pastora mo. Testimony. Kinsay atong mga hosts sa atong testimonies. Palihog. Maayong buntag mga igsoon, kinsa excited nga mo share sa ilang kadaugan sa niaging simana, niaging buwan. Sige, Mike, so ay Mike. pagdugay-dugay. Dagan na. Unsa man? Hallelujah, Brother Joseph. Salamat sa Ginoo. Sige, brother, kanang short popcorn lang, brother, ha? Sa kadaugan, brother, kay overtime ka. May gabi. May buntag, pinagi sa presensya sa Ginoo. As in, ligon o gusto kayo sa presensya sa Ginoo. Amen. Salamat kayo sa mga kahigayunan o mga grasya nga panalangin na nabot sa mo. Like, dili ko mag-goal, dili ko magsakit ng mga pagsulay nga mabot. Kay pinagi ana mo hatag sa atong kalambuan o kusog salig og pagtuo lang pinagi sa niya. Salamat, brother, no? Itong pagsalig o pagtuo, padayon kanunay, bahalag daghang mga pagsulay. Mao. Amen! Sige, kinsa pa! Woo! Hallelujah! Kani, salamat sa Ginoo. Sige, sis niya. Thank you, Lord! Woo! Okay, I want to thank you for praying for me ha. Salamat sa inyong pag-ampo, naluwas ko. I think ang reason mong good is na-admit ko is because of my ako bleeding. Then all things nga kaya negative ang result, wala ko'y problema, nala siya kuan. Pero ang one thing na ako nahikuanan is nga no akong platelet is 4. Ang 4, delikado na daw siya. Para na ako okay man ko. Kanang giayo man ko sa Ginoo. Mo na akong gipatasan akong pagtuo sa Ginoo ba nga kanang ko Lord, ay lang ko pasagdai, buhi pa ko. Ay sa ko pa akaron kay na ko'y daghan plano sa akong kinabuhi kay may pa ko mga anak. Daghan na ba? Ingon nila delikado na daw na ang 4 kay mo collapse na daw, daghan na. Pero nituod jud ko, akong gipatag ko akong pagtuo sa Ginoo nga iya jud kong luwason. Then ko nga daghan jud ko angay usbon Lord kana siguro magseryoso na ko sa akong devotional, tanan mga activities sa mga church ba. Then ko Lord, my life ay kana ako ididikit sa ako ang kinabuhi nimo. Then dako kay milagro kay Domingo na admit ko is 4 platelets na lang. And ko, Lord, ikaw na lang siya bahala na ako, Lord. Wala siya gulain. Ako siya di paubos akong kagalingon diha nimo. So, mga gikwaan kong CBC, I think, nisaka siya 11. Next day is 35. And ko, inanapag yung ko, Lord, 11. And ko, Lord, dapat times 3 siya ha. Times 3 siya, ikaw may inikuhan ako sa CBC. And buhat gis Ginoo is will kanang iyang times 3 nahimo siya 35. Ko Lord more than pa Lord kay gusto na jud ko makagawas Lord dapat Lord makagawas ko 3 days. So gibuhat gid sa Ginoo nga nakagawas na jud ko pa ka Thursday. Kanang wala man siya ingon nga na-collapse ko. Ako maging na nga ayaw lang ko wheelchairan ninyo kay wala man ko gipamati di ko ginag-wheelchairan ko kung mayroon ko masakit ko ana ba para na ako positive lang jud ko. Importante nga ang Ginoo nag-uban ako sa akong pamilya inana. Salamat sa inyong mga pag-ampo. Thank you, Lord. Thank you, Salamat, no, sa kayuhan ni Sis Ninya, no. Wala gyoy imposible sa atong buhay nga Dios kay siya atong Jehovah Rapha. Mao. Wa gyud kaya nang di gyud ta pakyason. Sige. Ari, dito ka. Good morning mga igsoon. Sunod dire. Kanang pasalamat kog dako sa atong buhi nga Dios kay wa kita niya pasagdi. Maayo gid kay siya. Ako witness ko sa akong asawa no kay kanang tanaw na ko sa wa siya sakit, wa siya hilan at wala tanan. Actually ang problema gid niya kay ang iyang plitlit ba nag-ubos gid nag-us-us ang primero ato kana nagkuan mi naman say spotting ba. So usa tos mga rason niya
atumi ko ba atumi kanang kuan atumi ko kanang si tawag gani basta doktor sa kuan gani o bigay ni isa nga gipasibisi min niya pag humag sibisi ang result dugay pa gyud na magikuha unya pagkuha na mo dugay pa gyud mi atog para itan-awon ba reading nya wa mi pakialam mo unsa tong result nya ang yading result di ay nag 7 na lang yung hemoglobin o nya basta kay hindagan pa siguro 6 days usa na mo gipabasa sa obigay ni na ang 7 ng hemoglobin nya nag 6 na yung platelet unya nanas mga 6 days gikan sa pagkuan na mo mura lagwa ba nya okay mura na pugwa gud ang usawa gud o so mo to nga pag reading sa doktor isa nga sir ayaw na ninyo dugaya ha adto na mo sa ospital ha admit na mo kumaw ba ko okay ra no isa okay ra man ko uli mis balay kay mura magkanang kuan na kayo ba mo to pag gidalan mo sa Visayas Mid ingon doktor asa mo ganahan perpetual sukor ko Visayas Mid lang so mo to nga dito mis Visayas Mid pag ato Visayas Mid kuan man kanang abunuhan sa dugo wala upat ka dugo giabuno shoot up og grabe na ko uyawan yung hospital lolo yung hingon sa sawang dako untag bayro nun ipo ko nga ay sag pa stress anak kay naranay mga pamagi so tuod man ang nahitabo sa kong asawa na okay niyang ubare meaning napagay pa yung spotting pero kana ingon ko normal ra daw na siya nga ing ana hantud mahil siya dili naman na platelet kay ang hematologist nahumag tulo ka doktor na ay sa guiter kay napo ko siya guiter kun unsa naman oy ya napo ko noy na moto lagi ang siyang ang iyang dugo ang iyag yung kanang white blood si tawag na basta yung platelet niya gaus-us nya giabunuhan sa platelet kanang misakag 39 mibagsak ra pog 17 pula kumaning 15 hing 10 hing hamuman hiul pag 10 na nagsteady siya dito sa 10 ingko nga mangulit ta kay ang last option sa Visayas Mid nga doktor sa hematologist bone marrow man isa di ko magpa bone marrow isa ko mutong ko amputas Ginoo kung unsa gyud direction sa Ginoo sa tuwa nya gireveal man sa Ginoo sa iya nga ang atong lawas huli dili pwedeng hilabtan ingko nga unya unsay plano nimo isa nga huli man atong lawas bahala na lang unsay buhaton sa Ginoo kuhaon ko unsa basta kay di ko magpa bone marrow so ug di ka bone marrow gawas ta. So gawas mi. So nagsuri-suri pa sa 1 week dito si Yarda na mo. Sa usa sa gipuyan ba? Nagsuri-suri pa siya niya. Human kanang naaman sa kun may kanang doktor nga nasa Manila ba nga murag from time to time manawag mi niya nag-CBC mi isa nga 5 ang platelet. Kay nag-5 naman isa nga ay nagdugay adto na mo sa ospital. Nya pagkaugma pag mi adto sa ospital. Pag adto sa ingko nga di na ingko si Budok na ta kay nanawag ko sa auntie nga na si anak nga doktor sa si Budok ko auntie tabangi ko tagay ko atensyon ron kana ganing tagay ko priority kinahanglan kog hematologist nga kanti gyud eksperyensyado sumuto nga pag adto na mo sa si Budok ana pagka Sunday kay nag-5 naman pag CBC na nag-4 naman nya daghan namang maingon nga kanara bang kana ganing it gani wala namang gani na kana paghangpor ingko unsa okay pa kadiha sa okay akong kuptan di man sa pagkupot kay okay ra kuno siya ingko Lord ikaw nagibahala na mo to nga ang gi-admit na mo pagkahapon ingon nitong kisa may gusto niyong hematologist kay duha may gi-offer ingko nga akatong kuan mahinay ang apelyido Dr. Mahinay ingko kato Dr. Mahinay kay mao gitoy gikuan sa mo recommend ang nahitabo ato niya na nakuan siya na kanang gipainom siya atong murag last recourse na siguro to niya ka 10 tablet nga asteroid kuno to. So pag inom niya pag the following day saka mag-11 Lord wagi ko ihunong sa pag-ampo walay tarong tulog sikuglihan siya sikug cast out sa kanagan evil spirit. Amen. Nga ang Ginoo maglihok siya Thank you, nya Lord. kuman pag tapalo ampo bisan nakaibaw na ko nag 35 ampo gyapon akong kumpiyansa pag 56 ito na ko naka-relax pag 63 hando nakagawas mi no so grabing bargaining sa Ginoo sa kong kinabuhi gyud nya ang mensahe nga nagihatag sa Ginoo sa mo is gugma gyud ang gugma sa Ginoo sa tuwa mao gyud mensahe niya dili sa una man gud dili mabiya ng negosyo kay tungod laghan lagi tag mga bayar ng utang tuwa naka-focus milos og time sa Ginoo. So sa diha nga nahitabo na kung sa ospital na mabiyaan man dayang negosyo. Kay importante day ang kinabuhi sa tao. Salamat no Importante sa day ang kalag.
So, I believe nga dili ako ray maka-realize na dapat kitang tanan nga importante ang pagpangalagad sa Ginoo tungod kay importante ang kinabuhi sa tao, importante ang kalag. So ako nabiyaan, murabag nahugi sa gikalimtan akong negosyo, nakapokus ko sa akong asawa. Ngano man importante ang kinabuhi. So inko Lord, ingaan mao din na imong gugma. Lord mo na nga di gyud ka mohunong og pag magsulti sa imong mga kanakan nga mukuan jud ka mo sa nang masulti gud ang imong pulong ba para ang tanang tao maluwas. So muto bargaining ko Lord, buhaton na nako kung sa imong isugo nako para sa imong kahimayaan. Amen. Hallelujah, no? Thank you, Lord. Thank you, Lord. La leksyon. Alisyon ko, no? Sometimes God would allow para ma-appreciate na to ang move ni Lord. Ako, I wanna praise God kay karon nakita na to ang new na sad nga gawa sa Second Chance. Yesterday, na gitagaan mig privilege usa sa pamilya sa Second Chance staff. Na-visit na mo, sila jud ang niingon, pwede ba may magpaampo? So, salamat mi ni Lord for connection, kay daghan na jud open doors sa Second Chance nga among ginaminister dito. Praise the Lord. And daghan pa mig naka-line up nga schedule sa ilahang mga family. Amen. Salamat sa connection, no? Una na lang po ni Manuel. Ako na lang una. Ay, ako Mayong dati. buntag ninyong tanan, mapasalamaton ko sa Ginoo sa among D-group kay consistent consistent na sila sa ilang devotion. Unya kanang sa among mga plano sa D-group, salamat nga cooperative ra sab sila. Unya kanang makita nako ang kabaghuan sa ilang tagsa-tagsa ka kinabuhi. So salamat sa mga kalag sa among gipang-sharean nga amo tong madala diri sa ilan sa Ginoo. Unya ang ikaduha na akong pasalamat sa trabaho sa akong bana nga okay ra sad siya. Unya og sa pagpanganak karon sa akong anak, no? Salamat kaayo nga I wish nga na ako dito niya, but salamat sa Ginoo ko Lord kanang ikaw ra gyud kay gi-indos gyud siya ba. Pero na naman siya ron sa hospital. So salamat sa mong ikaduha nga apo. So thank you Lord, no? Thank you sa Lord. Salamat kaayo Ginoo. Di jud nako makuan ang blessing sa Ginoo. Salamat kaayo Lord, no, nga kanang ang iyang promise ba sa devotion nato nga ang blessing nagikan ra gyud sa atong pagkamatinud-anon diha niya. O kuan sad salamat sab ko sa negosyo nga gipiyal sa Ginoo namo. Salamat sa kanang gitagaan sa big driver nga maayo. Salamat nga magpadayon sila diri sa pagsimba, sa pag-ila sa buhi nga Dios. So salamat kaayo. Thank you sa mga biyahe nga gihatag sa Ginoo matag semana. So Lord, grabe ang kanabang kung wala ang ginawa jud, wa jud tay mahimo bisan unsaon jud, no, kay kanang usahay nay madisgrasya, pero okay ra jud ko nga nang makakuan sila ba kanang makasagid basta di lang jud Lord makaligis. Moro jud akong mangayo sa Ginoo nga kanang sa iyang pagkamatinud-anon iya jud gipakita. Grabe jud. Labi na jud tong ako lang jud i-share katong nadaot dito sa Toledo. So alas 12 gud sa gabi ning biyahe jud ko dito. Pero salamat jud kaayo sa kusog. Mao lang jud akong kanang gipasalamatan sa Ginoo ba nga malipayon ra sad ko sa unsa may gipiyal sa Ginoo nato, no, ato nang ampingan kay ang tanan-tanan nga anay anato karon gipahulam ra gyud na sa Ginoo. Dili gyud na ato so ang tanan ibalik na ko dungog og himaya sa buhay nga jud. Amen. Thank you Lord, no? Sige. May buntag sa tanan. Ako day si Brother Manny. Hi, Pastor. Magpasalamat kog dako sa Ginoo kay pag niaging Thursday Realmen kanang usa ka dako nga pribilehiyo gani nga gihatag ni Pastor ang higayon nga ako'y makadala sa pulong sa Ginoo sa Realmen, no. Grabe, di jud ko katuon, nagampo ko ni Lord atong adlaw ni ana jud ko Lord kanang ikaw ra man gyud ang naghatag ani tanan, ikaw ra gyud nagtagbo sa tanan. Then sa akong pagampo, pirti na kong hilak ni ana jud ko nga gabi Lord, no. Kaniadto naramta ko sa kilid sa sapa. No, way tulog-tulog, sige og bisyo. Grabe, nakaingon jud ko nga naaramta ko sa kangit-ngit, pero karon nganong nahitabo man ni Lord nga hari sa tanang hari niya mooy nagdala sa imong pulong ba. Grabe, nakaingon jud ko nga wala gyud sama kanimo Ginoo. Grabe, mapasalamaton jud ko sa Ginoo nga Yes,
Grabe, dili gyud nato matagna day ang panahon no nga mo na nga ingon sa Roma masiguro to nga dili ta angay mo judge gyud no, dili gyud ta angay mo hukom sa tao kay wala ta kay baw kana ang imong gihukman mo na siya giandam sa Ginoo para sa umaabot. So dalaygon ang Ginoong Dios. Amen. Thank you, Lord. Sige, last one. Last one. Last one and two. Maing buntag sa tanan. Ako day si KB no. Hi, KB. Nagpasalamat lang ko sa Ginoo di ay kay. Salamat lang ko sa Ginoo no sa kusog nga gihatag labaw sa tanan nga naka-start na gitawon ko sa ako ang Bible study, kaugalingon diha sa Pasil. And I hope and pray nga Lord magpadayon ang iyang balang espiritu magiya kanako nga madasig pud ang iyang mga kauban. No kay murag daghan-daghan gyud dito sa Pasil gyud nga mga kailang na gyud nako nga kanang gikan gyud sa second chance, and I hope nga madasig siya nga iyang kauban na diri karon. Then magpasalamat ko sa Ginoo kay grabe kanang tungod sa iyang wisdom nga gihatag nako ba. Nga sa katong gipost nako sa Facebook nakoy kauban nga usa siya ka CFD, and wala ko itumong nga kanang makig-debate niya, but hello, thank God kay nakita gyud niya ba nga kanang nagi kalahian, then nakaingon gyud ko faith without good works is useless good. So mao na nga kanang every time nga nagkinahanglan siya og tabang na siya mga problema ari gyud siya motawag nako. Salamat ko sa Ginoo kay and then sa ako sang igagaw which is lahi sad siya nga church pod. And kani usa sad ni siya kanang lain nga member ba. Then usa sad ni siya ka debater pod nya kaingon ko nga Lord nganong gi-connect mo nimo diri nga di mo ko sa Apostol Pablo mo diri. Para mo mao na magpasalamat ko sa Ginoo gyud sa wisdom nga gihatag nako kay naka-schedule na gyud mi nga maka-Bible study mi. Then naka-ask pod siya nga unsa nga mong i-topic nakaingon ko nga kanang gilang lead sa Holy Spirit nga on the spot nga tagaan ta niya og pulong nga mao atong i-discuss. So mo na pasalamat ko sa Ginoo no kay walay hunong akong pag-ampo nga naningkamot gayud nga makadalag-kalag diha sa iyang tiilan. No? I hope nga ang akong pares pod pohon paggamit sa akong ibalik ang dungog niya sa Ginoo. Salamat Ginoo. Di lang Pasil, hantod nas carbon. Thank you, Lord. Praise God. Atong pakpakan pag-usap ang atong Ginoong Diyos. Amen. Salamat, we give God all the glory. Amen. Amen. Salamat kang sa Ginoo nga naayo Sister Ninya. Saka na iyahang platelet infection ra na. Yeah, naibalaan nga infection ra. So salamat sa Ginoo sa wisdom. Okay? Pasalamat sa Ginoo kami ni pastor o kauban ang mga CPMA nga officers nga we were given the opportunity to go to the Senate na nakaampo mi dito sa Senate, kabisita, naka-attend mi og session nya patinon unta mi sa impeachment para at least makabawan na mo. But thank God for the opportunity, ang access nga gihatag sa atong Ginoong Dios. Amen. Amen. Okay? Atong tan-awon sa Deuteronomy 8:18. Ato na kining nakatunan, ato na kining gitan-aw sa mga niaging semana. Deuteronomy 8:18 sa binisaya, apan hinumdumi gayud ninyo nga ang Ginoo nga inyong Dios mao naghatag kaninyo sa katakos nga mahimong adunahan. Everybody say mahimong adunahan. Mahimo kong adunahan. Gihatagan kag katakos, gitagaan kag abilidad, gitagaan kag gahom nga ikaw mahimong adunahan. Okay? Sa unsa maning paagi nga kining abilidad nga mahimong adunahan nga ipagawas kini sa Ginoo sa atong kinabuhi. Una, aduna kay gasa. Diba? Naghisgot kita sa Romans chapter 12. Adunay mga gasa. Ang kada usa kanato adunay gasa. Kanang imong gasa kinahanglan imong i-discover, tapos imo kanang i-improve, i-develop, anya imong gamiton. Okay?
Unya, atong hinumduman nga ang atong gasa naa say mga limitations. Nayon sa limitations. Wala kay gasa sa tanan. You don't have all the gifts. Aduna ra kay pipila ka gasa. Let's say first 3 gifts na kay at least 2. Okay? Sa siyam ka mga gasa, o 7 ka mga gasa, aduna kay at least 2 nga lig-on or strong sa imuha. So that means dili ka kumpleto og gasa. Dili ka unsa? Dili ka kumpleto. By yourself, you're not complete with gifts. That's why you have to know what your gifts are ug unsa ang gasa sa mga tao nga nag-alirong nimo. Ngano man, you need their gifts. Kinahanglan nimo ang ilang gasa. So don't think nga you can function by yourself. You need others so that the ability to produce wealth will really be released in your life. Okay? So naay mga gasa-gasa nga kinahanglang mag-match, kinahanglang magkauban. Like for example, no, maayo kang muluto, pero dili ka kabulong mamaligya. Di ba? Kaysa ninyo mayong muluto, maayo kang manlimpyo, pero di ka kabulong mo market sa imong services. Mayong mukaon. Di mo bayad. Partner ka giver. But you have to partner with somebody sa mga gasa nga wala ka. Hello? Kinalang makaton ka, like for example, no, na kay maayo nga produkto. You partner with somebody who can market your product. Are you listening? Okay. Connect with somebody, okay? Within the church, naanay mga gasa nga, pwede mo mag-partner-partner. Pero sa inyong pag-partner-partner, klaruhon lang ninyo ang inyong mga bahinanay. Klaruhon ninyo ang inyong work and division of labor and things like that. Kinarabay mga mag-away-away. Pag naanay kwarta nga dako, mag-away-away na. Okay? But first, you have to understand you need others to work with you. Okay? You cannot exist by yourself. There are gifts surrounding you nga makatabang nimo para ang imong gift will be enhanced. Okay? So, work with somebody, ask the Holy Spirit, tultulan ka, you will have discerning of spirit, and then the Lord will guide you. And then klaruhon lang ninyo ang inyong boundaries. O dili mo mag-away-away. Dili mag-unsa-unsa? Okay, usually mag-away ra ba tungod sa kahakog. Yeah, mahakog na, mag-away-away na. So, klaruhon lang ninyo ang boundaries ninyo, istoryahon lang tarong, muna usahay no, mga manambagan nimi, ay nalang mo partner taga-simbahan. Kaya nga naman, pag mag-away gani, maunsa man, mabungkag mo balis laing simbahan. Nya. Nagsugod ang negosyo dire, nya kay nag-away-away man kanina kong negosyo, nabungkag. Ya, mao na ni ron. Mao na nga in working with other people, manang kinahanglan gyud tang mo grow ta in the spirit. Ang atong spiritual the fruits of the spirit nga siyam ka buok mutubo sad nato. Ang atong ability to produce wealth, it is to establish the covenant of God. Everybody say establish. Dili ka na para ikaw magbuhat og palasyo, dili pa na para ikaw magpagara sa kinabuhi, kundi para na magamit sa kingdom ni Lord. Amen? So let your ability to produce wealth, okay, be released. And when it is released, naanay purpose. Ayaw lang na gamita para sa imong kaugalingon, gamita ka na para sa kingdom ni Lord. Kaya kung ikaw kasaligan, dugangan pagyud ka ni Lord. Amen? Dugangan pagyud ka, dili ka ingong kuhaan. So, work with other people and be humble enough to acknowledge that you don't have all the gifts. Kanya matinud-anon sa ikapulo o sa atong mga halad.
atong mga halad. Salamat sa Ginoo sa atong sakyanan, nanatay sakyanan nga nakuha nato. Napulis sa katong nalunod nga sakyanan. So it's still Travis pa no? Suzuki man ditong karaan. Karon Travis ang atong gipuli. It's a second hand sakyanan, Travis. So gipalit nato og 800,000. So what pastor did, nangulam siya kwarta, unya katong kulang man tong naulam. Salamat sa Ginoo nga natagbo rasad. That's why we were able to get the car. Unya, if you want to sow for that, okay, para sa imong kaugalingon nga sakyanan, ibutang lang diha, that's for the car. Kaya nagbayad para man ta gihapon. Amen? Plus, nagbayad pa po ta gihapon sa, for 3 years. Yan, nagbayad pa po ta gihapon sa atong mga yuta. Napatay mga yuta nga gibayran, ang Minglanilla, Danau. Ang Lapu-Lapu na bayran naman, pero ato pag yung giasikaso ang papeles. Okay? And all those who are becoming millionaires say, manintog tang tanan. Iyan po ninyo ang inyong ang tithes, so ang inyong seed. Ask for more seeds. Ask for increase in your life. Kung ikaw nag-disciple, kinahanglan yung tagdaghang kwarta in Jesus' name. O gamiton nato atong kwarta sa pag-disciple. Let's pray. Father, salamat sa gifts nga gihatag nimo namo, Lord. Salamat, Lord, nga gitagaan mi nimog abilidad to produce wealth. Gitagaan mi nimog gahom para kami makaproduce og mga bahandi, Lord God. And Lord, help us to discover our gifts and work in our gifts. And help us also to work with others nga adunay mga gasa nga gikinahanglan namo, Ginoo. Father, we would like to prove to you that we are faithful. We are bringing to you your tithes o ang among mga panaad, ang among mga seeds para sa mga buluhaton sa imong kingdom, O God. Lord, para sa sakyanan, para sa mga yuta ang among gi-acquire, o other things, so Father, nga kinahanglan nga among bayaran, O God. Salamat, Lord, ikaw ang among blesser, ikaw ang among provider. Lord, kung ikaw, himo kaming mga dato o gamhanan, Lord God, sa when it comes to wealth, Lord, amo kining gamiton to establish your covenant, O God. Lord, nga, ang imong kingdom mo progress, Ginoo. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Bring down the tithes. Come on down and bring the tithes and your seeds to the Lord. What's up, Easy Go? It's now time to give back to the Lord. If you are online, you may give your tithes and offering to this account. Please don't forget to send your digital receipts to pcjpastors@gmail.com. If you are on site, our ushers are ready to assist you. Don't forget, every believer is a disciple maker, and your success starts on Sunday. In 2016, a classmate invited me to church. I was 16. I said yes, mostly because she asked, and I didn't know what I was doing. For a while, I stayed. I belonged somewhere. I made friends, had a community. And then the world got quiet. In a way none of us really expected. Actually, too quiet.
when the pandemic hit and everything shut down, I kind of saw it as a way out. No services, no small groups, no one checking in. I let the silence become distance, and I told myself I was free. So I chased it all. Late nights, drinking, parties, gaming until the sun came up. Anything the world said would make me feel alive. It never came. I had everything I thought I wanted, and I had never felt emptier. Somewhere in those years, I stopped being able to move toward God at all. Not because I didn't want to, but because I couldn't. I was stuck. There's a story in the Bible I can't read the same way anymore. A man who was paralyzed wanted to get to Jesus, but he couldn't walk. He couldn't get there on his own, no matter how badly he wanted to. And when his friends finally carried him to the house where Jesus was teaching, it was so packed they couldn't get through the door. Most people would have turned around. His 4 friends climbed onto the roof. They dug through it, and they lowered their friend down on a mat right in front of Jesus. The Bible says when Jesus saw their faith, he told the man to get up and walk. And for a long, long time, I was that man on the mat, paralyzed, unable to get back on my own, needing someone to carry me. Last year, I reached back out to my classmate. That was my roof being torn open. One message and the distance I'd built started to come down. Through my classmate, I slowly met people who became my 4 friends. They didn't lecture me, they just kept showing up. They carried me back when I couldn't walk myself there, and prayed for me before I even knew how to pray for myself again. And just like in that story, Jesus met me on the mat. Not cleaned up, not fixed, just carried and willing. Praise God. Thank you, Lord. Story time. Lingkod sa takay, dili maayo ang buntag sa akong pagmata. Kuyang ang hangin. Salamat sa Diyos. Ingnay imong tapag, maayong buntag. Muragwa man ningisi imong tapad. Katagig pahiyom igsoon ing nga maayo ang Dios. Amen. Praise the Lord. Makadasig ang mga pagpamatuod, no, mga testimonies nga atong nadungog, buot lang pasabot nga ang Dios naglihok yun sa atong taliwala ug tungod niana na atay maangkon nga mga paglaom sa atong mga tinguha. Mga balatian nga maayo, mga panghitabo nga kaya sa Dios nga sulbaron. Usahay ang kulang ra gyud nato igsoon ang pagsalig ug pagtuo nga naa gyud ay Ginoo nga naglantaw ug nagbantay kanato. Amen. Ingna imong tapad naa pa kay pag-asa. Amen. Kay kusahay ba kung kita-kita ra bitaw mag-inusara murag wa nagi pag-asa. Pero kung imog yung paminawon ng Dios, wa gyud ka pasagdi. Nagpabiling miunong ang Ginoo sa imong kinabuhi. O sa kapagdasig, Sister Ninia, no, nga duha na kasimana nga nag-ampo mi, nga nung man ni siya nasulbad ning iyang platelet niya. Kaya ba, biya ka sa dengue, ang platelet mo ilang bantayan, kaya mo na makapahunong sa kinabuhi. Pero salamat sa Ginoo nga ang kusog sa Dios mo ay nagdala kaniya nga bisag mubo na kayo ang platelet, nagpabilin gyapon siyang
baskog ang pamati, dili maluyahon o hantod sa nasulbad ang problema. Usahay kinahanglan gitag mo ampo sa Ginoo og kanang doktor nga nakasabot sa atong gibati kay usahay iyahan naman na sila specialty. So usahay di dali masakpan. Pero kung makasakop ta og maayo gyud nga doktor, masulbad pud dayon-dayon. Salamat sa Ginoo. Atong ablihan igsoon ang atong Biblia sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3, pero dili sana nato basahon. Nagsugod kita igsoon no, sa paningkamot nga musaka. Atong gitawag nga mahimutang mga maambungan nga mga alagad sa Ginoo. Himuon ta sa Dios nga mga numero 1. Maayo ang kahimtang, maayo ang panarbaho, maayo ang testimonyo, maayo ang pagpamatuod tungod kay naay Dios nga nagtabang kanato. Gitudloan ta sa pagpaubos, gitudloan ta sa pagpaminaw, gitudloan ta sa Biblia nga unsaon nato nga masakpan, masabtan ug mahibaw-an gayon ang mga pamaagi niya nga mahimo gyud tang mga tao nga alagad sa Dios nga matawag nga maambungan ug mga hingpit sa atong mga panarbaho. Nganong usa man na sa atong gilantaw tuod kay igsoon, klaro sa Biblia nga ang kabubuton sa Dios dili kita magpabilin kung asa kita apan makakaplag kita og kanunayon nga pagtubo ug pagsaka sa atong pagpuyo, sa atong emosyon, sa atong pamilya, sa atong panarbaho o patigayon. Dili mahimo nga kung unsa ka kaniadto mao lamang kita gihapon, kinaamay pagpatubo nga buhaton ng Ginoo kanato. Kung niadto grabe ka mamalikas, kinahanglan mausab na na. Niadto na kay bisyo na nakas Ginoo, kinahanglan mausab na na. Dili mahimo kung unsa ka niadto ka bisyoso after mga pila ka buwan, tuig na anak ka sa Dios, mao lamang gihapon. Kay ang pagpanimbahon o ang pagkaila sa Dios, pag-usab sa kinabuhi. Dili na siya relihiyoso nga kinaiya aron lang ingon nga na born again ka, kay ang pagtudlo sa Ginoo sa bag-ong kinabuhi, bag-o gyud nga kinabuhi. Dili ang karaang kinabuhi apan naag kay bag-o nga pagpuyo diha sa Ginoo. Ingna imong tapat salamat kay nakita na nako ang bag-o sa imuha. Dili lang ang imong sinina pero ang imong kinaiya. Amen. So karong adlaw igsoon no, katong mga wapabitaw ng alagad sa Ginoo, inaot igsoon, ayaw huwata nga munaog imong platelet. Ayaw huwata nga mamisita kag ospital, usa pa ka muna huna, Lord, gitawag nagyag kayo nimo. Nya ang mataymingan ang mag-atiman nimong nurse, alagad po sa Ginoo. Moingon nimo, Ter, murag gitawag na kabalik sa Dios. So ayaw na ninyo huwata bitaw nga naapay mahitabo usa lang ta magtarong. Dahil usa nga wa pa mo ko'y gibati, Pastor, okay raman ko, baskog pa ko, kita na nagpasibisi kalimi, unong pakada usa na mo gitanaw. May gali kay buhi pa. Ato lang gitiaw-tiawan ba ang atong kinabuhi? Naanay plano ang Ginoong maayo, pero wa gyud ta nagpakabana. Ayaw huwata nga malambigit kas kamatayon. Usap pa lang ka muna nga mag-usap na gyud ko alang sa kahimayaan sa Ginoo. Ingna imong tapad, tabangi ko nga mag-usab. Wa ra ba gyud ni tando imong tapad. Ingon imong tapad, bahala ko itiguwang na ka. Igsoon ang pagpangalagad sa Ginoo, mao ang pag-usab sa atong kinabuhi. Amen? Mao nang nagbasa tag Biblia nga muhatag natong kusog, muhatag natong giya, muhatag ka nato og saktong pananawon para dili ta paling-paling sa mga pamaagi sa iyawa. Ug kana ang pulong sa Dios muhatag og lamdag sa matag usa ka nato. So igsoon kung wa pa ka nangalagad sa Ginoo, simba-simba ra ka, simba ko. Amen. Mga lagad na kita. Dili lang taingon nga muling ko din ha, magpainit sa atong lubot. Apan mga lagad yuta susama sa planos Ginoo. Karong adlaw sa atong pagpadayon sa pagtan-aw, tinguha nga mausab ang atong kinabuhi. Musaka ang atong kinabuhi. Atong paningkamutan.
nga masabtan ang mga pamaagis Ginoo. So karong nga buntag igsoon, magsugod ko sa usa ka serye bahin sa pamilya. Bahin sa unsa? Now nga naman nga ato ning lantawon. Usahay man guno kung puro ta trabaho, paningkamot, susama sa kanang naay CBC nga account niya unong pa kaadlaw sa nimo balikan. Mahurot ang imong gitrabahuan. Masulbad na unta ang trabaho pero tungod kay wa nimo gihatagan og pagpakabana ang pulong sa Ginoo tuana nagkaigo-igo. Amen. Mas malipayon ta sa pamilya sa Kosep, gitagbo sila sa Ginoo, gitagbaw sila sa Dios, pero hinaot sa mga uban nga wala pa miagi niini, ayaw na hulata. Di lalim ang ospital. Sa ospital ang hangin binayran. So ayaw gyud mo sulay-sulay anak. So karong adlaw atong sugdan ang pagtulunan bahin sa pamilya. Pastor, kaybaw na mi ana, pastor. Maayo kung kaybaw ka. Pero kabalo ba sa kaigsoon nga atong pamilya pinakagiatake karon? Grabe ang atake sa pamilya. Ang magtiayon wala na panahon sa pamilya, ang anak ko ay panahon sa ginikanan o sa ilang banay, bisan unsa na lang ang ilang ginabuhat. Samtang naa sila balay nga kapuy-an, mao na ilang tawag nga pamilya pero walay relasyon, walay tarong nga paghiusa sa banay. Dili man na matawag nga pamilya. Tawag ko na nato boarding house. Kay igo ra kanihigda, pero wala gyud kay ingon nga panaghiusa, pagkukabildo, pag-abi-abi sa kuyog ni banay. Ang plano sa Ginoo sa iyang disenyo igsuon nganong aton ni pagatunan, aton nang tan-awon ng atong unang punto, ang disenyo sa Ginoo sa tao naa sa pamilya. Ang disenyo sa Ginoo sa tao naa sa usa igsoon. Dako kaayog bili ang gibutang sa Dios pag-abot sa banay. Dili ang Ginoo atong balikan anan magutaan nga basta na ako'y kapuy-an, na si mamang papa, pero wala gyud mamang papa nga relasyon. Nya mga anak, please timan ini ninyo, dili ninyo amigo inyong papag mama. Inyo silang papa ug mama. Lahi ng amigo, lahi ng papa ug mama. Mao nang gisulti sa Biblia, di ba? Sa Efeso 6:1, sa isulti dito, honor your mother and father, for this is the will of God, and it will give you long life. Importante sa Ginoo ang banay nga pasidunggan gayud nato ang gibuhat nga disenyo sa Ginoo sa banay. Kay kung ang banay maguba, kung ang banay dili na normal nga maghiusa, nag-iyahanay na lamang sila igsuon. Ing ana pud kahuyang ang nasod. Ing ana pud kahuyang ang atong mahimo nga komunidad kay walay kaligunan sa usa ka pamilya. Ang matag nasod igsuon nagbase sa pamilya. Ang matag pamilya nagbase sa matag usa nga miyembro niini. Kung wala nimo hatagi og bili, pagpanimba ihanay rata, pagmata ihanay rata, pagkaon ihanay rata. Ngano na ingani naman ron? Nganong nawala naman ang maugaling na atay lamisa sa balay para magkuyog og kaon. Pero naunsa naman, uban mo kaon sa kwarto, ang uban mo kaon sa asa na lamang ug dili na makighiusa. Ang schedule nag-ija-ija aho-aho. So ato ni siyang panumbalingan igsuon kay ngano dili man ta kasaka kay ngano ang pamilya pundasyon. Kumbaga sa building, mas taas ang imong building, maupoy gilagmon sa imong pundasyon. So kung gusto ka nga ang imong mga anak o ang imong mamagpapa mulungtad ug magmabungahon, lawmon pa nato ang panaghiusa sa banay. Kaya ba kung igsuno walay pamilyang perpekto? Mga bata karon may muwali sa ilang ginikanan. May musulti yung say sakto kung say sayop. Ang ginikanan, mutubag, pero dili hatagan og importansya sa mga bata. Mas ilang hunahuna, mas maayo kaysa ilang ginikanan. Ang ginikanan, kulang po sa ilang research sa Google, di sila katubag. Yung mga bata, napay AI gigamit. Saan mo pagsulbad? Pero igsuno, ang kulang yun nato, ang
panaghiusa sa banay. Dili mi exempted kami nangalagat tas Ginoo na mastor ta but pasabot perpekto ni mo dili. Hagit gihapon na in fact mas daghang pamilya sa pastor ang gihagit ani nga mga suliran. Tulo ka semana mo usa na kabulan karon nay usa ka anak sa pastor. Naghikog. Anak ni sa pastor unya ang bata ra ba igsuon. Dean's Lister. Bright nga pagkabata. Pero tungod kay wala magkahiusa, kay nakong iro ni Dagan, tao man day. Again, okay ra na igsuno, basad bata, ang kuya na kung tiguang. Di na ako matawag kay iro, bulldog. Ay, salamat sa Ginoo kay Mayor siya. So, ang plano sa Ginoo, ligunon ang pamilya. Ligunon ang panagiusa, ligunon ang pagsinabtanay, bisan pa naatay kakulang sa atong mga panabot o mga kalihukan, bisag kulang pagyunta sa angay natong abton. Basta naalay pagsinabtanay, mahimong maayo o lami ipuyo sa balay. Natay mga anak nagsuono nga, di ganahan sa balay, mas ganahan sa barkada. Kay sa balay ko no, sa makasturya, kung nasa makasturya, sermunan ra sila. Man, di man sermunan, di man sa mulihok. Naihugason, igo na mo tanaw. Nya, aron kay Kristohanon, mga Lord, tabangay, mawala na yung mga... Ay, Ginoo tabang. Nya, masuko kung anong kasabaan sa ginikanan. Dili na mahimo. Ato ginang paningkamutan. Ibalik nato ang normal, natural, nga pagtubo sa pamilya. Mga anak, pag mata ninyo, kaysa may muhi po sa inyong gihigdaan, si mama. Edad ni mo 28, mama lang yapon? Papa. Igsoon ayaw po taon pag gara-gara ba. Porque gimahal kas ginikanan, sa limo atiman nimo, di na kamubuhat sa imong parte. Mayong buntag. Makaton po mo glabas sa inyong kaugalingon. Amen? Naningog. So ang gustos Ginoo igsoon atong ligunon balik sa atong hunahuna mao nang ako ning gidesisyonan nga atong buhaton aron nato mabalanse ang mga pangitabo ug makasaka gyud tagtarong sa atong kinabuhi. Kay ang pagtubos kinabuhi dili man na kwarta lang. Yung uban sa ato no malipayon kayo sa Facebook pero pag uli sa balay gubot. Sa Facebook pertingisi ay perting ana. Pag-abot sa balay, ambot lang. Maunang, dinaunta nato, kung naamay galing nga word nga hugot, dina nato huguton ang atong kaligon sa atong pamilya. Ug tanan nga naay pamilya mosultiog. So ang tradisyon nga konseptos Ginoo sa pamilya, klaro man kayo, nga naay mama, naay papa, naay mga anak, ug mga anak, nagtahod sa ilang ginikanan, ug mao ni ang pinakapundasyon sa atong gitawag nga banay sa usa ka komunidad. Karon gihagit na ginigson kay ngano man. Naanamay sa Amerika for example no, na may diborsyo. Ang diborsyo dito igsoon dili lang mahitabo sa kung nagminyo mo, nagdivorce mo. But pasabot kung nagdivorce ka kasa, kutob ra na sa ikaduha. Na sila katulo ka upat nga diborsyo. Hangtod sa dili mo magkasinabtanay, sige lang ga divorce. Kay bako so ban sa inyo nakakita na nini sa Facebook katong usa ka sa ito gana kanang Amerikano sa inong term ato na kanang naakay uyab nga Amerikano apam naay apam gipangutanan ning babae nga Pilipina. Inga, do you love working in the house? Ingon ang taong Pilipina, yes. How many times have you been divorced? Ingon ang Pilipina, 4 times. Ingon ang Amerikano, 4 times. So what do you do in the house? Ingon siya, I'm a housekeeper. Oh, housekeeper. So you love cleaning and taking care of the house? Yes.
Every time I divorce, I keep the house. Kalit-kalit nilayas ang Amerikano na kuyawan. Now, ako lang nag-share kay usab na manggod ang atong kultura, especially sa Amerika, no? O daghang Pilipino ganahan nga naay diborsyo para dali magpuli. Nga unta ang atong panaad sa kaminyoon hantod sa buhi kita. So ang buhaton lang magpatay. Mga kaldero manlupad. Atong sabton pagayigsoon ang planos ginulig unon ang magtiayon dilibot pasabot perpekto pero naay paningkamot nga trabahoon pag-ayo ang kalig-on sa banay. Amen. Munang naami asosasyon sa real men nga magmahal sa mga asawa. Amen. Di na lang nato na palawmon kay basig naay mo rebelde. Na ako'y basahon nga kung ano nga excerpt nakuha ni nako sa internet bahin sa pamilya. And then, English man so di lang nako hubaron ingon sa diri. This quote is coming from US News and World Report. And this was done on May 9, 1983. Nearly 43 years ago from now. Defining what family will look like in 2033. Unsa kuno'y dagway sa pamilya by 2033. Now, US ni siya, dili ni Pilipino. Kung siya, on a spring afternoon, half a century from today, the Jonases are gathering to sing happy birthday to Junior. There's Dad, his third wife, Mom, and her second husband. Junior's two half-brothers from his father's first marriage. His sixth stepsister from his mother's spouses on previous marriage. 100-year-old great-grandpa, all of Junior's current grandparents, assorted aunts, uncles, in-laws, and step-cousins. While one robot scoops at the gift wrapping and another blows out the candles, Junior makes a wish that he didn't have so many relatives. And the articles goes on to say that relationship then will be confusing, tangled as a result of people living longer and changing mates to suit the season of their lives. Serial marriages, a growing trend even now, will be a normal and planned for part of adulthood. Tomorrow's children will grow up with several sets of parents and an assortment of half and step siblings. Over the next 5 decades, experts say, society will redefine its concept of then the family. Through the pattern of divorce, remarriage, a whole network of kinship will arise. There will be double sets of grandparents, aunts, uncles, brothers, and sisters, as well as former in-laws and ex-spouses, all of them making up the new divorce extended family. The new divorce, although these family networks will be larger, natural families will be smaller as couples decide to have fewer children or no children at all. Beyond the traditional unit of a mom, pop, and kids, sociologists see growth of a non-family type household, group of marriage, gay parents, unmarried couples, communes of close friends, and growing number of single parents. Now, sabtan ninyo pagayno, sa ato karonggi, tiaw-tiawan ang nato magtiayon, away-away, ganahang maglalis, unya, ganahang makigbulag. Pero wa mo kasabot ang sangputanan ini. Now, we're not saying kung naglalis na mo, separated na mo sa imong pares, yan na kay kapuyo, siya na apoy lain, nga dili na masulbad, na sulbad, pero atong ipaagi sa legal nga allowed sa balaod. Wala ta nagpaubos sa mga tao nga nalambigit ingana, pero gusto tang makakaton para ang wala pa ni ana dili na mo adto. Ug katong naa na ni ana makakaplag pud og solusyon aron dili po sila magpabilin sa lisod-lisod nga kahimtang. Ug naay paagi ang Ginoo sige
sa tanang mga panghitabo. Pero sa wala pa na minyo, ug kanang nagunahuna og pakigbulag sa ilang gisaaran hantod sa kamatayon, atong ikonsidera pag-ayo. Can you imagine, pagka nakigbulag ka, na minyo na mo balik no, kay naano lang inyong marriage, sa minyo na ka. Pila ka grandparents ang angay naa sa bata? Ang grandparents sa bago, ang grandparents sa karaan. Pila ka uncles ang iyang ihapon sa bago ug sa karaan. Pila ka step brother and step sister ang angay niyang i-recognize. Unang ang bata mo ampon na lang, Lord, unta wa na ko'y relatives sa kadaghan. Ang puntos, komplikado ang mahitabo. Now, ato lang bantay no, nga wala ta murag nagpa-express nga sayop ang mga nahitabo sa inyo ha, pero ang ato lang, ang solusyon sa taliabot ang atong gilantaw. Ang atong masulbad karon mao ang mga tao nga wala pa niini sa mga naana ni anang dapita na ay mga pamaaging Ginoo. Pero ang akong gustong i-address ang mga kaigsuunan nga wala pa niabot sa desisyon nga makigbulag, sa desisyon nga makigminyo. Sa tinuray lang no igsuon kung makigminyo gyud ka, ang premarital counseling mahitabo lang na kung naampo na nimo og tarong ang tao nga angay nimong minyuan. Nakaibaw na gyud ka nga mao gyud ni ang gusto ug plano sa Ginoo. Usa pa ang kaminyoon, usa pa ang premarital counseling. Ang unang portion nga pinakabili og hingpit nga angay natong sabton nga dili nato isalikway ang mga pamaagis Ginoo aron ka makakaplag sa sakto nga asawa o sakto nga bana. Dili tungod kay idara na ka, kinahanglan na kang maminyo, binsa na lang kinsa nga nagsinina. Dili, kinahanglan kabubot. Kay mo kay suno mas lisod magpuyo sa sayop nga kaminyoon ay say sayop kay gipugos ra nimong imong kaugalingon kaysa tao nga mas mag-inusara na lang ka kaysa makakuha ka og usa ka paris nga mahimo lang problema sa imong kinabuhi. Now, ang hagit sa ato karon mauni. Ang atong mga magtiayon karon naa na sa pangpanginabuhi. Wala na sa pangpamilya. Amo ka bantay ang atong mga pamilya mag-abroad para kuno sa pamilya. Pero sa may mo pagapon sa abroad. Makakuhag paris dito. Kay gimingaw sa ilang asawa diri, mangita sila lain dito, nya asa na ng panalapian padong. Mawala. Ang unta nga para sa pamilya, mawala na noon. Tungod kay nag-ihanay na sila. Kunyang nabilin po diri, maupoy buhaton, mangita po lain. Tungod kay wala ang iyang pares. So asa na ang paras pamilya? Puro na ta bahin sa panalapian, dili na bahin sa banay. Unta, ang panalapian suporta sa pamilya. Dili mas importante kaysa pamilya. Og mga asawa nga sigig sugo sa bana mangitag kwarta musulti og yan saon man na paso may makaon aw problema ginas bana. Sa Amerika grabe ang divorce rate. Mas naghinahinay nagkataas ron nga mas daghang nagdiborsyo kaysa nagminyo first time. Niadto 1:1, 1 divorce, 1 marriage. Karon mas daghan na ang nagdiborsyo kaysa magminyo for the first time. Muna nga panggaon nato ang pamilya kay daghan na kaayo ning hagit. Napatay problema sa atong gitawag nga electronic entertainment. Nawala ang panahon magstorya ang managtiayon, ang bana tuwa sa iyang cellphone, nagduwa ang asawa tuwa sa Facebook. Nagtapat sa katri pero nagihanay. Usaon pa na nimo matawag nga relasyon? Mukaon sa lamesa, na ay cellphone tapad o nagsigig. Wa na. Sa among balako, no, pamalaon din ako, mangaon galinta sa lamesa, why cellphone nga nag-atubang nimo? Ilayo kung mahimo, aron dili ka ma-distract ug makigistorya sa usag-usa pag naa na sa lamesa. Dili pwede ang cellphone. Kung kuyog nimo imong bana o asawa, palihog, wala untay cellphone ay. Ang bana, mata pa. Ang asawa, tulog na. Ngano, nagduwa pa.
nya mahimong lalis. So mamalihog ko igsuon usa ni sa mga butang nga nagbungkag sa atong matag usa. Ang kana pong gitawag natong dual income, kanang duha ta maning kamot. Maayo man na naatay panginabuhing duha. Pero maunsa naman ang pamilya. Okay man na basta balanseado nga ang pamilya dili mahimo nga biktima sa paningkamot sa panalapian. Kanus ani mulas gipangutana imong anak sa iyang kalihukan karong mga panahona o sa iyang gibati. Ang ato lang basta naa kay allowance, sa kay kwarta, malipay na ka kay makaeskwela ka. Pero wala na gyud ang relasyon. Unya naapatay problema sa mga modelo nga atong gilantaw. Ang atong mga modelo dili na ang sa Biblia ang naanas kalibutan. Laki sa lalaki magminyo, bahay sa babae magpuyo, ug mauna na yung modelo. Ang importante nagminahalay mi pastor. Nya mo ingon yung asawa man ninyo ingon ng Ginoo nga goyi and multiply. Nga pareho mong laki pareho ingon tubag sa ako, pastor, mas kusog ming musanay kaysa bayig laki. Tinuod ba ya? Kusog ming musanay kaysa bayig laki. Mas daghaming ma-recruit nga mga lalaki mahimong babae o gang babae mahimong lalaki. Grabe ang hagit sa atong panimalay karong mga panahuna. Unya ang atong edukasyon, sorry no, kani mga problema kung malista ninyo para pag-share ninyo sa inyong D-group, inyo na masulti ang isang problema nato, ang atong educational system, wala gitay gitawag nga absolutes. Ang lalaki, lalaki, ang babae, babae. Karon, makapili na kang gender. Ang CR, dili na para sa lalaki at babae. Nanay taliwa. All genders. But pasabot sa man, we have accommodated so many things. Now, we're not saying that to those who uses or who needed this are in error. Pero what I'm trying to say is that dako na taog kalayo kung asa ta nagsugod pag-abot sa integridad sa banay sa Ginoong Dios. O of course, atong gitawag nga selfishness all throughout. Ang ato ragyong kaugalingong tinguha ang atong gipatagbaw. Wala na'y sakripisyo ngadto sa pares. Wala na'y sakripisyo ngadto sa pamilya. Ang imo ragyong giunahuna ang imong katagbawan. Mauna kung naay mga ospital niya, way relasyon sa pamilya, mag-schedule kinsa mo duty, unya mag-ihanay pag-excuse, adili ko pwede ana kay mo ni mo na. Mawala ang tarong nga normal nga paningkamot sa usa ka Pilipino nga pamilya. Ug kani pang atong problema nga utang. Tungod tay dagantang utang, wala na tay time sa pamilya. Pastor, kung di ko matrabaho, di mi kabayad. So naagyo tay usbunonon sa atong mga pamaagi, pagpamuhat sa kinabuhi, aron dili ta magkautang-utang. Kayang utang, maay man na nga encouragement to para kamo trabaho. Pero at the expense of the family, I don't think that will give God the glory. So atong tanawon igsuon ang ikaduhang Timoteo 3:1-5. Timoteo 3:1-5. Timani kini, mahimong malisod gayud ang katapusang mga adlaw, kay ang mga tao mahimong mapalabi-labihon, mahigugmaon sa kwarta, hambugiro, mapahitason, magsulti og dautan, batok sa ilang isig katao, og batok sa Dios. Dili mutuman sa ilang mga ginikanan, mga anak, dili kuno unsa? Dili mapasalamaton, og dili Dios nun. Gawas pa ni ana, wala sila kaluoy sa isig katao. Dili sila makighusay sa ilang kaaway. Dauton nila ang dungog sa uban, dili sila makapugong sa ilang kaugalingon. Mabangis ug supak sa bisan unsa nga maayo. Mabudhion sila. Mapasagaron ug mapasigarbuon. Palabihon pa nila ang mga kalibutanong kalipay kaysa Dios. Ug magpakaaron ingnon sila nga Dios nun,
apan isalikway nila ang gahom sa Dios. Likayi ang mga tao nga sama kanila. Igsuon, basaha lamang ninyo ang Biblia og dili mo maglisod og sabot unsa nay nahitabo kanato kaysa awahing mga adlaw mauna gayud kini. Pero ang alagad sa Ginoo, mga nagtuman sa Dios, magbantay niini nga dili ni mahitabo o magpabilin, magpadayon o mulahutay ang panghitabo kay ato ning usbon sa ngalan ni Jesus. Dili mahimo nga atong kaugalingon lay atong mga hisgutan. Nakoy nastoryang pastor kami ni pastorasyon ni Bagulang. At the age of 66, kay balo man siya, nag-decide siya nga magminyo, 5 years na siyang balo. Unya, nibati siya nga contentment, malipayon siya, nangalagay siya sa Ginoo, pastor man siya. Unya, naa siya yung usa ka amiga, nga balo pod, amigo man sila ni Adto. Ang close good niya, ang bana aning iyang amiga nga namatay na, nga banaan niya, o ang iyang asawa, atong namatay na, close friend po sa iyang asawa nga namatay na. Niabot ang panahon nga, gihatagan siya sa Ginoo og panghunahuna nga, hatagan siya kasawa, magminyo sa usab, at the age of 66. So, laktod nga pag-istorya, nagminyo siya, pero grabe ang istorya nila igsuon. Ang first kiss nila was on the wedding day. Ang first touch of hand was on the wedding day. Gihatagan gyud nilang pasidungog ang Ginoo sa ilang kaminyoon. Karon ang mga binatag dalaga, grabe. Nakapila na kauyab. Tanan ni agi sa ilang lawas ang mga lawas. Wala nay paghatag sa Ginoo og pasidungog sa templo sa Ginoo nga dili panamas-tamasan. Ang pakighilawas igsoon sa kaminyoon ra gid na. Dili unta na samtang uyab-uyab, dili unta kana plano sa Ginoo, plano na sa yawa aron dauton ang imong ugma. Pero karon ang mga batanon, grabe, wa nay hunahunag klaro. Pero sa pagpaminaw na ako itong 66 years old, ko, Lord, mahimo unta ning ehemplo sa mga batanon nga hatagan og pasidungog ang kaminyoon ug dili lang basta gibati buhaton. Maupod lagi atong mga makita sa movies di pud maayo. Maunang dili maayo ang mga modelo nga gisunod. So usa ni sa hagit nato igsuon, nangalagat ta sa Ginoo, ganahan ta nga ligon ang atong pamilya, pero naagyo tay problema pag-abot sa atong gitawag nga paglig-on sa usag-usa sa usa ka banay. So adto ta atong try humanon ang ikaduha lang na ama ni upat ka punto. Sa ikaduha, unsa may pundasyon sa unang pamilya nga gimugna sa Ginoo. Ako lang paspaso ng jutay. Efeso 3:14-15. Efeso 3:14-15. Sa akong pagpamalandong sa plano sa Dios, nagaluhod ako sa pagsimba kaniya. Siya mao ang amahan sa tanan nga aniya sa kalibutan ug dito sa langit nga iyang gitawag nga sakop sa iyang pamilya. So ang disenyo ug plano sa Ginoo nga pamilya nga gibuhat sa Ginoo, siya ang nagmugna sa pamilya. Dili ni hunahuna lang sa tao. Ang Ginoo mismo nagplano nga naay pamilya. Ug siya ang amahan. Ang punto dito, siya mao ang amahan sa tanan nga aniya sa kalibutan ug dito sa langit nga iyang gitawag nga sakop sa iyang pamilya. So atong tanawon unsa ba nay pattern, unsa ba nay pamaagi o example nga gihatag sa Ginoo? Una naay amahan. Ingon sa Isaiah 64:8, Isaiah 54:8, apan sa gihapon ikaw ang among amahan, Ginoo, sama ikaw nga magkukulon ug kami sama sa lapok, ikaw ang naghimo kanamong tanan. Unang Korinto 1:3, 1 Corinthians 1:3, hinaot nga madawat ninyo ang grasya ug kalinaw gikan sa Dios nga atong amahan ug kang Ginoong Hesukristo. So naay amahan nga nagmugna og ang amahan sa langit mo'y nagsugod. Ikaduha na ay anak. Salmo 2:7, miingon ang hari nga pinili sa Dios, ipadayag ko ang giingon kanako sa Ginoo nga ikaw ang akong anak ug iniining adlaw
nga nahimo kang hari sa ako nahimo imong amahan. Isaiah 7:14, Isaiah 7:14, busa ang Ginoo na mismo ang muhatag og timailan kaninyo ug mao kini ang timailan, magsabak ang usa ka batan-ong babae ug manganak siyag lalaki ug nganlan nimo siyag Emmanuel. Juan 1:14 ang pagpamatuod. John 1:14, ang pulong nagpakatao ug nakiguban kanato, nakita namo ang iyang kadungganan, ingon sa bugtong anak sa amahan, maluluyon gayud siya og pulos kamatuoran ang iyang gipanulti. So sa amahan sa langit pa lamang nagpakita ang Ginoo nga siya nimugna sa pamilya ug naay anak nga matawag paagi sa anak niya nga si Jesucristo nga bugtong niyang anak paagi sa paglihok sa balang espiritu. Now atong sabton pagayno naatay gito nga Godhead. Kinsa man ang Godhead? Ang Trinity, the Father and wala tay quadruple nga Ginoo. Trinitarian ta. Trinity. Father, Son, and so walay Maria, walay Jose, walay Birhen sa regla o sa in English, Birhen sa menstruation, whatever you may want to call it. Trinity ra gyud, the Father, the Son, and the Holy Spirit. So naa na kay idugang ni ana, kulto na siya. Dili na siya maayo. Kay tulo ra gyud ang Godhead o ang Trinity, nagpaila nga sila nagbuna. Karon, pag-abot sa Holy Spirit, ikatulong parte, di ba, ingon ng Ginoong Jesucristo, dili ta mo biyaan apan ihatag ko kaninyo ang balang Espiritu. Ingon sa Genesis 1:2, ang kalibutan kaniadto wala pay porma og hawan, nalukop kini sa tubig ug gitabunan sa kangitngit. Ug ang Espiritu sa Dios nagalihok diha ibabaw sa katubigan. Ang balaang Espiritu igsoon sa Trinity, gipakita ang gituwag nato nga feminine side of God. Dili siya babae, no? Dili siya ingon sa naa kay Father, naa kay Son, naa kay Mother. In fact, naa ni movement niya to diri sa Cebu nga ang Holy Spirit Mother. Dili siya Mother, Trinitarian siya, Trinitarian ta, pero walay pagkababae ang Holy Spirit. Pero nagpakita sa iyang pagbati bahin sa pag-amuma sa bata o sa anak paagi sa balang Espiritu mao na nga ang gihatag sa Ginoo kanato pag ngadtos ni Ginoong Hesus sa langit mao ang balang Espiritu nga maoy moamuma kanato, kuyog muunong kanato sa matag adlaw. Ingon pa rito sama sa gisugta sa Biblia, siya ang lihok aron ang kalibutan mamugna susama sa plano sa Ginoong Dios. Isaiah 66:13. Sa Isaiah 66:13, lipayin ko kamo sa Jerusalem sama sa inahan nga nagakalipay sa iyang anak. Mateo 3:16. Sa dihang nabautismo na si Jesus, mikawas siya sa tubig, kunya naabli ang langit, ug nakita ni Jesus ang Espiritu sa Dios nga mikunsad kaniya sama sa salampati. Makita nato nga gentle ang balang Espiritu. Dili siya ingon nga basta-basta o nga walay pagpangutana. Makita ginato ang kinaiya sa balang Espiritu nga naa siya'y pagka maamumaon ngadto sa iyang mga anak. Og siya pud ang matawag nato nga nagmugna sa pagtubo sa usa ka tao. Juan 3:5-8, John 3:5-8. John 3:5-8, mitubag si Jesus sa pagkatinuod, sultihan ko ikaw nga walay tao nga mapil sa paghari sa Dios, kundili siya matao pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo. Ang gipanganak pinaagi sa tao tawhanon, apan ang gipanganak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo espirituhanon. Busa ayaw katingala sa akong giingon kanimo nga gikinahanglang matao kamo pag-usab. Mahuros ang hangin bisan asa kini gusto mo paingon, madungog ta ang iyang paghuros apan wala kita masayod kung asa kinigikan ug asa kini padulong. Ingon usab niini ang tanan niyang gipanganak pinaagi sa Espiritu. So paagi sa Espiritu makita nato nga siya ay naghatag og giya, siya ay nagpabati sa iyang presensya. Ug lain pang kinaiya sa Espiritu Santo, mao ang makita nato nga siya ang prutas nga naghatag kanato og prutas sa Espiritu. Galacia 5:22-23.
Galatia 22, 5:22, 23, apan kini ang makita sa kinabuhi sa tao kung ang Espiritu Santo maong nagagahom kaniya. Ang tao nga ilalom sa Espiritu Santo, ang iyang bunga, mahigugmaon siya, malipayon, may kalinaw, mainantuson, dili palaaway kung di nakaantos, maayo siya sa iyang isig katao, manghinatagon, kasaligan, buutan og makapugong sa iyang kaugalingon. Kung mao kini ang atong buhaton, dili nato malapas ang mga sugo sa Dios kanato. So sa ani pa lang igsoon, makita nato nga ang plano sa Ginoong Dios naagi paglikon sa banay ug paagi sa balang espiritu matarong ang atong pagpuyo. So ang samplano sa Ginoo sa iyang disenyo na ama, na anak, na balang espiritu nga nagapakita nga naay banay, naay mo amuma, naay mo timan, naay magplano, naay mo lihok aron ang pamilya mahimong malampuson. Now, ako lang nga try manunig paspas. Sa unang pamilya nga gimugnas Ginoo, no, si Eva ug si Adan. Makita nato sa unang Timoteo 2:13, unsa may itsura sa pamilya. Ikatulong nga ito pangunahuna nga gimugna sa Ginoo, unang Timoteo 2:3. For Adam was formed first, kay una nga gibuhat sa Dios si Adan ug sunod lamang si Eva. Kisay unang gibuhat? Si Adan. Unang Korinto 11, 1 Corinthians 11:8-9. Korinto 11:8-9, kay ang lalaki wala buhat gikan sa babae, kundili ang babae mao gibuhat gikan sa lalaki. O wala sa buhata ang lalaki alang sa babae, kundili ang babae gibuhat alang sa lalaki. So ang lalaki gibuhat una sa Ginoo aron ang sugo mahatag sa lalaki, ug ang babae gibuhat alang sa lalaki, dili alang sa babae. Mao na gisulti sa unang Korinto 1:8-9. Ako basahon sa verse 9, ug wala sa buhata ang lalaki alang sa babae, kundili ang babae gibuhat alang sa lalaki. So mao na gitawag nga klaro nga pagmugna sa Ginoo kinsay manubag. Mao nang gibuhat ang lalaki una para siya ang manubag. Ingon tong usa ka sarkastikong lalaki, giuna gyud sa Ginoo ang lalaki aron naa siya'y kalinaw. Kay kung giuna pa kuno niya ang babae, di na kuno siya makigstorya sa Ginoo, kay ang babae na magdesisyon kung unsay iyang ganahan. Komedya ra. Okay, wala na sa Biblia igsoon. Okay, klaro na ha. Dili ka mo pauling ayon sa pastoro. Dili. Ang Ginoo nagsulti, gibuhat sa Ginoo ang lalaki una, unya ang babae sunod. Kay ang babae gibuhat alang sa lalaki, ug dili ang lalaki alang sa babae. Naanay labot sa panubagon ang pagka manubag sa Dios sa mga panghitabo sa iyang banay. So sa atong paglantaw gitanaw gibuhat sa Ginoo, gibuhat gid una sa Ginoong Dios ang lalaki para sa pagmugna sa pamilya. Ug kana ang plano sa Ginoo aron mahitabo ang iyang disenyo. Genesis 2:21-23. Genesis 2:21-23, busa gipakatulog sa Ginoong Dios ang tao, ug samtang nahinanok siya gikuha sa Ginoong Dios ang usa niyang mga gusok, ug unya gibalik kipot sa bahin sa gikuhaan niini. Ang gusok nga gikuha gikan sa lalaki gibuhat sa Ginoong Dios nga usa ka babae, ug gidala niya kini sa lalaki, unya mingon ng lalaki, ania ang sama kanako, bukog nga gikuha sa akong bukog, ang unod nga gikuha sa akong unod. Pagatawgon siya nga babae, kay gikuha siya gikan sa lalaki. So sa disenyos Ginoo, ang lalaki ang manubag, ang babae mo suporta sa bana. Now, dilibot pa sa bot, way utok ang babae. Usahay galing, mas bright pa ang babae. Ay, dili, usahay. Kadaghanan. Kay, kung ano ng babae, gitawag nga right brain. Kanang mitikulosa, kanang circuit niya, grabe kayo, samtang lalaki, left brain, straightforward. Pag umat sa trabaho, humana. Wala siya mo naunaan. Pero ang babae, ingon sila, no? Ngano ning mga babae?
Makalimot kung asa ang cellphone na butang. Pero, naidako pero dili kalimtan ang 5 ka tuig nimong nabuhat. Mauna nga usahay, mas lawom silang muna-huna. Kay makakonektar sila. Ang mga lalaki, wa naman. Pag kumaguna-huna, nahumanan, ikaon na no. Wala na kung ano sa iyang kikaon. Mangutana ka, o sa imong sudan ni aging adlaw. Muingon ng lalaki, guess, ingon ang iyang kasturya, kamunggay. Oy, 3 days pa tong kamunggay, oy. Naman kamunggay sa iyang ipon. Ang puto sigsoon. Oy, toothbrush. Na ay plano ang Ginoo nga maayo. Atong respetuon, atong atagan og bili. Dili ta magari-hari o magrena-rena. Atong ibutang ang saktong butanganan kung asa ta dapit para malipayon ang banay. Kung mas dako og kita ang babae, praise God. Swerte ang lalaki. Amen. Mao nang bright gyud ang babae. Nganong bright man ang babae? Kay gipili man ang minyuon ang lalaki. Amen. Tanang rason nganong angayan nga magmalipayon ang magtiayon tungod kay Lunes to Biyernes sakto ang Sabado ug Domingo sayop ang bana. Okay, kana tiwas. Igsoon, we're trying to make the relationship doable. Nga dili ni siya nagminyo mo para makiglalis. Nagminyo mo para mubuhat og banay. Pamilya malipayon, magsinabtanon, ug mahimo gayong madasigon. Amen. Mga babae, no, ayaw mo tagpili nga lalaki nga inyong sugo-sugoon. Ug tanang mga babae masulti og kuyawa ninyo Pilion yun ninyo yung sugo-sugoon. Dong, lingkod dire. Barog na, kaya na mo abot. Ako akong bag, to dito speakers. Okay raman na, kay pagmahal man na, pero ayaw po ipakita sa taliwala. Iagilag mata. Igsoon atong ligo no ng banay. Amen. Di na lang kumahuman tungod kay taas-taas pagyutay. Pero atong timanan ang imahin nga planos Ginoo. Ang banay na ay manubag, ang bana na ay asawa nga musuporta, ug magtambayayong ang duha, aron ang Ginoo mahimaya. Manindog ta igsoon atong pakpakan ng buhi nga Dios. Salamat sa iyang kamaayo. Manindog ta, lapaw ko gamay pero wa tay mabuhat taas-taas gid ni siya. Amahan namong langit nun, miduol kami karon taknaan, nagpasalamat nga maayo ka nga Dios. Wala kay planong dautan ka namo. Walay planong dautan ang Ginoo kanato. Tanang iyang plano alang sa atong kahimuan, alang sa atong kalambuan, ug alang sa atong paglambo sa kahimayaan sa Dios. Salamat Ginoo sa imong plano nga kami magmalig-on ug ikaw mahimaya. Tabangi ang matag sa Ginoo nga makakaplag sa kamatuoran nga among lig-unon ang among pamilya, among lig-unon ang among banay. Ug mahimaya ka, kay ikaw ra gyud ang buhi nga Dios nga magdala kanamo sa malinawon nga banay. Tabangi kami nga makakontrol sa among mga pagbati. Dili namo ipabati ang mga sayop ug among pagara-garaon ang among mga pangunahuna. Apan amo ning hiusa sa plano sa Dios. Amahan, salamat sa imong kamaayo, salamat sa imong giya, ug among imatuto ang matag usa. Mga lagmi, magdalamig mga tao nga layo pas Ginoo. Amo sila ibatuto o makakaplag sila bagong pamilya nga mo amuma, mo atiman, ug magdala og kahibulungang mga butang paagi sa pulong sa Dios sa matag usang kinabuhi. Taas ang atong kamot sa Ginoong Dios, amahan among langit nun, gamita ako nga mahimong instrumento sa kalig-on sa akong pamilya. Dili ako mahimong liki sa among banay. Apan ako ang instrumento
Lapad pa sa kalibutan ang tugma mo, Jesus. Hataas pa sa kalangitan na lupa, sa kadagatan. Lapad pa sa kalibutan ang tugma mo, Jesus. Walay sama, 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 magsadya sa kaluwasan, magsadya sa kayuhan, magsadya sa kaligtasan, magsadya sa kaluwasan, magsadya sa kayuhan, magsadya sa kaligtasan. Come on, church, just our voices. Sa kalangitan na lupa, sa kadagatan na sa kalibutan ang gugma mo, Jesus. Hataas sa kalangitan na lupa, sa kadagatan na sa kalibutan ang gugma mo. Yes, Lord. Thank you, Jesus. And Lord, we pray nga imong gugma, Lord God, ang maghiusa sa matagusang pamilya sa Bisigo, Lord. We pray for a family, Lord God, that is uniting in spirit and in truth. Lord, salamat sa imong pagbugos, salamat sa imong pagdasing, Lord, ug salamat, Ginoo, kay ikaw magahatag og kalambuan, Lord, sa matagusang pamilya namo, Ginoong Jesus. We praise your name, Abba Father. In Jesus' name we pray. Amen. And praise God. Maya tambuhi ka Diyos. Amen. Amen. Thank you, Pastor. And this week, I hope and I pray, especially sa mga amahan, ang pagdasig nga kamo ang mag-una diha sa atong buhi nga Diyos. Inviting everyone to join us this Thursday for a Real Man every 6 p.m. So I hope muhatag taghigayon nga mudasig sa atong kaubanan, no? Tungata karong Huwebes. Excited ba to nga igsoon? Amen. And also this Friday we have Cruiser, and this Wednesday is our Cutting Edge Fellowship. And also, don't forget our Victorious Women Conference this August 21, a week after this week. So 2 weeks na lang mga igsoon ang atong Victorious Women. If wala pa mo yung tickets, you can still have one na apa ko yung tickets available. Amen. Pag
disciple We maker. go and make disciples. God bless everyone. See you next week. Alam mo sayang ka, alam mo lungsod ka, alam mo dagan ka, alam mo pakpak ka. Pagdaig na tinunanay, buhata kanunay. Alam mo sayang ka, alam mo lungsod ka, alam mo dagan ka, alam mo pakpak ka. Pagdaig na tinunanay.